adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na nga ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Manilin, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka mga anak. Taga Bohol. Punto legal kining akong suliran. Lain-lain manggod og amahan ang akong mga anak. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa una kong pagmabdos. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma? Ma? Usa ba na, Manilin? Ganiha kapag yung murag may gustong isulti. Pero kutob ragid ka sa ma. Usa ba na? Ma? Nasa ka, oy! Ma, nakasa ko. Mabdos ko, ma. Unsa? Kaysa may amahan nga wa man may makakitag uyab nimo in town. Wa may namisita nimo dinhis ato. Kaysa mang lalaki ha? May uyab ka na di ay? Oo, doon na ma. Apan walang ko magsaba ninyo ni Papa katingaling masuko mo. Og maong nagtago-tago mo. Unya unsa naman ni resulta ng inyong pagsigig tago-tago? Mapasaylo ako. Tay jud kang papa nimo ani Manilin. Masaylo lang ko, ma. Saan problema ninyo din, eh? Naunsa mo? Si Papa, ma. Naunsa mo? Pa. Nay, anak nimo, mabdos ko no. Unsa? Kinsay amahan? Ay, parehas tang wa mahibaw og kinsa, uy. Waga ni dita mahibaw nga may uyam na baday ni siya. Kinsang lalaki, ah! Si Philip, pa. Unsa? Si Philip. Kinsang Philip? Paniya ka magigsulti ko. Oo, pa. Bikoy. Ha? Nganon dili man ka magkigsulti nilang Papa. Ingon ka perting sukuan ni Papa nimo nga. Murag ko patay og tao. Unya patubangon ko nimo sa mong Papa? Sige lang, good Philip. Mas masuko si Papa kung dili ka mga tubang. Sigurado ka ba gyud Manilin? Nga ako ang amahan anang imong gimabdos? Philip. Manilin, umanakay naman lang ka. Unsa man na, wagi plano mo pakita ang imong uyab na mo? Ambot ni Philip, maoy. Mahadlok lagi kuno siya ni Papa. Katalawan basabdayan ang uyab ni mo, oy. Umaabot na ko siyang amahan sa mong apo. Dawat na namo siya. Maong unta sa dili ka pa manganak, magpakita na siya ka. Agay ma. Ha? Ngano ka? Nisakit lang kalit ang akong tiyan. Oo, unsa? Uy, mga naka na tingali Manilin. Ay, pangandam. Mangandam ta. Mga to na kita sa ospital kay basig manganak ka na. Sakit kaayo nga wa ang kuna sa akong uyab ang akong gimabdos nga among anak. Wa man gud koy laing uyab, mao nakasiguro ko nga siya ang amahan. Og dihang ng anak ko, ako siyang gisindan sa picture sa among anak sa dito pa ko sa ospital. Liwat ka iniya. Maong nakumbinser ko siya dihang niingon ang akong papa nga paadtoon siya sa ospital. Unya. Ano dugay-dugay man kang pakita, do? Ha? Plano ni mong dili ang kunon ang inyong anak ni Marilyn?
Nga liwat man ka na nimo ng bata ah. Dili man sa ingon ana noy. Kuan na ba? Ay na pagdakan pa katarungan. Ha? Wangkon kang imo ning anak ko dili. Ang kunoy oy. Lagi. Malumag ka buhat og anak kang Manilin. Unya, magduha-duha ka di ay. Ya, unsa man? Mupirma ka sa birth certificate sa bata o dili? Pirma noy oy. Sige. Pamaga. Hay naman tong gipapilapan sa nurse kaganina Manilin. Nga kinahanglan ninyo pirmahan. Naraan ng gamay nga lamisita, Philip. Kilid sa akong bag. Pagtarong na mo ha? Kay may anak na mo. Dili na parehas ka adto ang inyong kinabuhi sa upamoy anak. Ha? Di na mo magkiat. Sa una, kiat ang mga agi ninyo. At timan na ng anak ninyo. Ha? Wa ko'y kahatag. Unsa? Wa ko'y kwarta. Ngita ko trabaho. Philip, Halos magani wa ko'y makaon diri. Kung mahimo lang Manilin, ayaw lang sa akong subuka. Philip! Kumusta naman in taong kalag atong amahan sa imong anak, oy, Manilin? Mama sad, uy. Buhi pa manggod si Philip. Apan mo patay nga bisag kalag, wag yun magparamdam. Ma, May pag-isipon na lang nimo siyang patay, Manilin. Kay midako na lang ng bata nimo, no? Wag yun siya hatag-hatag og sustinto, bisag piso na lang. Maong kalimti tong amahan sa imong anak. May pagmagminyo ka na laglain. Ma. Manilin, bangga oh. Para nimo. Ikaw nasab, Danilo? Ang tulbaderon Lin. Bigay pong kanako. Bigay pong kumusugton. Andam ti kapakaslan Lin. Ug andam ko mga mahal si mo anak. Danilo. Gisugot na ako si Danilo ug nagpakasal mi. Nakaanak na mi og usa. Samtang mag-grade 2 na karon ang unang anak namo ni Philip, nga wa gid siya mo sustento niini. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, wa magsustento ang amahan sa una kong anak. Makagukod ba ko niya kay nagdaman sa iyang apelyido ang among anak, bisan og minyo nako karong sa lain? Ikaduhang pangutana, gahi man siya kaayo pangayuan og sustento. Unsa may akong buhaton og asa ko moduol nga makatabang nako? Sa DSWD ba ko angay nga moduol? Ikatulong pangutana, may trabaho man ang amahan sa akong anak. Usa siya ka security guard. Pwede ba nako siyang ipatangtang sa trabaho kung dili gid siya mohatag og sustento sa among anak? Ikaw pa to katapusang pangutana. Usahay makahuna-huna ko, nga way gamit nga nagda sa iyang apelyido ang among anak. Unya, dili kini mo sustento ang amahan. Pwede ba na akong ipausab ang apelyido sa among anak, ngadto na sa apelyido nako sa akong pagkadalaga, bisan og minyo nako sa lain? Pila man pud ang magasto, og asa man kumuduol?
palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Manilin. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Batan. O kinisab si Dr. Rini Obra. Karong adlaw, no, kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional ug behavioral ug mga problema sa mga ginadiling ug drugas. Ay na ninyog dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes, ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw attorney is great leaders can see the greatness in others when they cannot see it themselves. Yes, tinuod. No, kay kanang dili man gud na ingon nga naagyud tay monopoly sa kapag ka maayog pagkakaon. Mao Dili gyud. man tanang higayon nga kabaw tas tanan. No, naagyoy uban butang na naagyoy mas kamaupa. Two heads is better Better than one. one. No, so di gyud na di man ni kompetensya kung kinabuhi. Mao. Okay. Ang ato matatapo si Manilin, hingkod Yes. ang panuigon, minyo, ug may duha ka mga anak, taga Bohol. Right. Legal kining problema ni Manilin, no? So may pagpaminaw diya sa mga taga Mabini, mga Uchia, mga taga Luon, no? Musta naman si Boots ug si Panty Alisna, musta naman si mga Villa Carlos ug Bintulan family, mga Bayod family sa Ubay, Don Emilio ug Porfirio Lim, no? Ug si Glicerio Galolo mayang pagpaminaw. Mao na. Okay. And so taga Bohol man ni siya, no, unya lain-lain manggud kuno nig amahan. So mo ni iyahang mga pangutana, Dok. Unang pangutana ni Manilin, wala may sustinto ang amahan sa una kong anak. Makagukod ba ko niya kay nagdala man sa iyang apelido ang among anak bisan og minyo nako karon sa lain. Yes, pwede kaayo kay Pwede. maski pag ang imuhang wa mo nagkadayon sa amahan anang imuhang unang anak, lain ang imuhang nakadayon, wa man na nabugto ang relasyon sa imuhang anak ug iyahang papa. Magpabilin gihapon ang iyahang responsibility dili para nimo kay wa man mo na minyo, wa man siya responsibility nimo, pero naa siya responsibilidad ngadto sa bata. Ang mga gikinahanglan sa bata, kinahanglan siya mo tampo, kinahanglan pud siya mo suporta. Okay, ikaduhang pangutana. Gahi man siya kaayo pangayuan ug sustinto, unsa may akong buhaton ug asa ko muduol nga makatabang nako sa DSW ba? O DSWD. angay nga muduol? DSWD. Department of Social Welfare and Development man ito nina? Oh, pwede gid kay kamo duol sa DSWD. And mo na ang kanang atuang kinahanglanon nga muduol ta didto para makatabang sila para mo guide nimo moasog sustento. Ug dili sa DSWD pwede ta muduol sa Children and Women's Help Desk sa pulis. Oh. Dili ka pwede pod aning mga non-governmental organizations, no, tan-awa lang dinha sa Bohol unsa na nga mga nag-advocate, no, para sa mga katungod sa mga kababainhan ug sa mga bata na ay Children's Legal Bureau, Legal Alternatives for Women, Gabriela, muni sila nga mga non-governmental organizations nga makahatag, no, og representasyon pinaagi sa ilahang mga abogado pod nga volunteers nila dinha para matabangan ka pangayog support. Alright. Ikatulong pangutana, may trabaho man ang amahan sa akong anak. Sa siya ka security guard. Oh. Pwede ba nako siyang ipatangtang sa trabaho kung di igod siya muhatag og sustento sa among anak? Patangtang sa trabaho, so wala siya sweldo, so hindi nagud siya kahatag. Mauna, sakto gid ka, Dok. Kung imo siyang ipatangtang asa man ta makakuhag trabaho, no? So ato lang siguraduhon nga kung ayaw di gyud na ang solusyon, no? Kanang ipatangtang sa trabaho kung di mo hatag og support. Dili gani mo hatag og suporta, ikiha na to. Na nagay court order, ang kanang order sa court atong i-adto didto sa iyang trabahoan para ang trabahoan manduan sa korte nga i-withhold ang iyang sweldo kay automatic na nga ang trabahoan, ang kumpanya buy muhatag og mo-deliver sa sustento og support ngadto nimo. So ayaw kwa trabaho kay na may laing solusyon. Naay percentage yung sweldo nga para Yes. sa bata. Ha? Mm. Okay. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Usahay makaunahuna ko nga walay gamit nga magdala sa iyang apelido ang among anak.
Unya, dili siya musustinto. Pwede ba nako ipausab ang apelido sa among anak ngadto sa apelido nako sa akong pagkadalaga bisan og minyo nako sa lain? Pila man pod ang magasto og asa ko moduol? Kani siya, pwede ra gyud ka no nga mo duol like I said og non-governmental organizations unya dili na ingon nga walay gamit ang apelyido sa imuhang anak just because di siya mosustinto. Naaman gihapon ay gamit kay nigpangayo nato or kay pangayo og lain nga na ang pagpangayo manggod nato og sustinto. Kaya lang sa tamo prove no sa paternity sa bata og unsa po inyong katungod nga mangayo og sustinto no. So dili gyud na mao ang kanang need ninyo nga gusto nga kuhaan og sustinto o kuhaag trabaho para lang ingon ana or tangtangan og apelyido di man na ingon mo'y gamit kay mo man ni nakakumpleto sa pagkatao or personality sa bata. Naa siya'y amahan kibaw siya kinsa, naa siya'y inahan kibaw sad siya og kinsa no. And in the long run, in the event nga magkinahanglan pod no nga mo assert pod ang bata siyang katungod, naa siya'y ebidensya to prove it kay tungod na ayang apelyido nga gidala sa iyang birth certificate. So para nako dili lang gyud ko mo suggest, di gyud ko never gyud mong makadungog nako aning ato ang programa sa mga musuwat nga letter sender kanang ipatangtang ang apelyido kay there are ways nga atong masumbalikan ang mga irresponsable nga amahan adto tas amahan dili tas pagkataw sa birth certificate or sa identity sa bata mo pagawas sa ato ang kapungot. Ug kinahanglan ipriso ng lakiha kay dili mo sustinto hala ipriso nato. Kihalan ta mo kaya ikiha nato. Ayaw ang bata pahimungti. Okay? Okay. So kintig paminaw hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rini Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat og Maayong adlaw. Mga higala, aniya ang mga mensahe alal sa maayong panglawas. Daghan nagaantos sa sakit nga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cysts o guban pang balatian tungod sa mga toxins. Ang toxins mo'y hinay pagdaot sa lawas sa tao. And ayan guys, nandun nga nato no ang laing episode karong adlaw diri sa kini akong suliran. Kaagi ni Manilin guys no nga which is walay suporta nga nadawat sa iyahang uyab guys no, gipasagdan lang siya. Way ayo nga kwan guys. Pugsanon pa manggani no nga gipapirma siya sa amahan ni Manilin para sa mga legal papers no sa iyahang anak. So naglagot ko guys no, responsable kayo nga pagkalalaki guys. Naging mga tao no, mga bang laki guys nga mailang sasaad pero pag makuha na ilang gusto sa babae wala na di na magpakita. Di ba hangtod nga nanganak na lang siya wag gyud nagpakita. O dito no ni gawas na siya guys kay gipupugo sa pod og perma kay kinahanglan magud ang perma sa papa. So kini nga problema guys no, very common kaayo ni siya diri sa suliran. Og hangtod no nga nakakuan si Manilin guys, naka-move on lang no og nailag bagong sweater na namisita niya. So para sa ako guys no, ang ayan lang yun nung nakalimtan tong lakiha iki way klaro irresponsible guys, dili kay siya ray ang lalaki no. Dili siya angay pamarisan. So pa mao na to guys no, yung nadunggan naman nato ang buduan ng tambag no ni Dr. ni Attorney Elaine Bathan og ahop no nga naliwanagan ang sender ato. Because the numbers are just a number. I always think to myself, what if this all went away one day? Who would we be? Who would I be? So, you know, it's definitely a thing to want those numbers and want those likes, but I think in the day, you gotta put too much energy into it. You know, little growth or some growth is all that I need. I don't have to have 1 million, 2 million followers.
followers. And to me, it's a platform that I want to spread messages on. So para sa daghan bang komentaryo guys, magtan-aw tag KMJS no. You know, fanatic man ko sa KMJS guys. Matud pa dire guys oh. Mga lulang Japinoy hinahanap ang kaanak ng kanilang amang hapon. So unsay meaning ani guys, mga lulang Japinoy? So mga kuano no, mga Filipino Japanese hinanap ang kaanak ng kanilang amang hapon. Makitaan pabagaan niya ni guys nga dugay naman ni kaayo. Kanino taning istorya guys, oy mga lulang Japinoy hinahanap ang kaanak ng kanilang amang hapon. Nindot kay ni ako ning paminawon guys. After mahuman ko ani kuan makitaan baga nila no nga panahon pa man sa hapon good nga nahitabo. For sure, kini kina picture diri guys sa KMJS makitaan yun nila nino. Matod pa ni Dechi Samson, Nikki Jen po tawag sa kanila namin. Pwede po kayo hanggang 4th generation po like us. Diba gaano kalaki ang mundo pag si Lord na ang hanap ng paraan makita talaga, syempre. Then magdai pang comment guys ni Leslie Trip 2005, believe ako sa mga ganito hinahanap yung mga nawawalang kamag-anak. Samantalang yung iba magkakasama na halos nang umuwi sa isa't isa. Normal raman yun na guys. Yung ba nila nga absence makes the heart grow fonder. Siyempre kung sige di mo makitaan kung makapull ba yapon kaya mag-away-away ba yan na kaya good sa pamilya na mga di magkasilap tanay. Pero kung wala mang good curious magod ka kung sa ilang sitwasyon sa nagibuhat, diba? So mga na to guys, again thank you so much sa inyong pagpaminaw no, sa drama karong guys alawa sa kini akong suliran.